Kung pugson ka sa imong ginikanan nga magtuon, tungod kay gusto niya magbalampuson ka. Kung tudluan ka niya sa buluhaton sa balay, nagtudlo siya kanimo kung unsaon pagkinabuhi. Walay sama sa iyang gugma, walay sama sa iyang kabalaka. Dili ka nakasaba kung dili pagpangandam, kay nasayod ang ginikanan nga mabot ang adlaw nga mawala sila. Og ikaw na magpadayon nga ikaw ra. Muna siya nga namugos, nagmando kanimo. Muna nga balik-balikon niya kanunay ang parehas nga butang, kay gusto niya nga layo ka sa dautan ug maandam ka. Aron dili ka mapukan ni ining kalibutana, aron makahibalo ka nga mo sulbad, mo bangon, mo padayon ngadto sa unahan. Apan dili nimo ni masabtan karon, kay ang gusto niya nga dili ka makulangan ugma. Bisan usahay murag dili na imong ana ang tanan niyang gibuhat tungod siyang gugma, kay ang ginikanan di lang kay naghatag sa kinabuhi, naghulma usab sa kiniya. Walay ginikanang dautan, adunay ginikanan nga tinuod nga nahigugma, nagpakigbisog, nagtudlo ug pag-andam para sa imong kaugmaon. Kaya ang ilang gugma mao man ang sukaranan sa tanimong buhaton.